Kumulsa na. So guys, narami karon guys nagmuha mig yuta kaya mo ita. Ikuan sa mong flower business nga sa paano, morning may bunkan. Tara mga parents, roy kayo ang mga gwapa. Ay day, ang kagwapa nimo day. Isa guba sa yuta. Hala ba bara ba. Namalit nagsako day. Palit lang sa ako, 100 sako. Da. Grabe to. Nag-isa jud taron, ibalsa. Oh. Ibalsa mi aning yuta kabugat ba ning yuta no? Sao na lang mga senior ani aw. Lasangan ba yan diri aw? Lasangan kay ni guys diri guys. Oy, kagamay ra gani nang inyong gilala. Bi kami na lang bara diri be. Ay, ikaw. Kami na lang ano pala diri kuya. Loy kayo. Loy kayo ng duha oh. Iya, ano? Kaya ba mo? Kamu di ang sana. Gamay lang kayo na day. Ah, ano daw kaayo? Sa mukha ni niya. Ya, isulod na lang imong tricycle dili. Dasangan kay ni guys sa hawa. Basi na yung mga bitin ba mo kalit ra gawas ang bitin diri ron mandagan meron. Hinay-hinay na gani. Dali day. Ayaw takas-takas dia. So So guys, mao ni amo nakalot na yuta oh. Murag lalum na. Nalibil na. Wala pa. Mao ni mga kabada kong parents guys, sila ate. Kuya, mao ning lalaki ra ramo, tulo ra ka lalaki. Tara na oh, tara oh. Tara ang pinakagwapa diri ni Terang. Manago man din ni kamera ba? Ang pinakagwapang nanay, anak gunit og bara, o isa ni pala. Oh, pisto. So guys, i-update mo niya kay mananomi unya ang bulak dito. Magwala pa to na label daw ang among kuan. So, ang pinakagwapa namo nga parents no, ana. Uy, bulak to, uy, vlogger. Uga na baya daw ni siya. Si Miss Uga. Si Miss Uga baya daw na siya ay. Dai. Walang pare-pareho na tang uga dai. Natay partner pero aw. So guys, diri bitaw oh. Lasang ni diri. Eskwelahan ni diri. Lasang na. So babay muna guys, update ta mo niya pag pakita na ko tong among kan dito. Flower beach ko nang tawag anak ata. So babay muna guys. So guys, update na mo. Ano lang, mambina ipag-ano lang nako niya. Pagkahuman, ako na bahala sa uban. Hoy, pamali, panginom na mo. Dali na. Ano update sa among kuan guys, trabaho nga flower beach no. Mao nang ikaw nga ko ta mga yuta. Ganiha. Pots, okay ra ka diha. Napa to isa pot? Ay dito ra to, dito ra to isa. Kanang San Francisco nga isa. Oh, ayan na. Adi dito tanggalon. Ayan na siya ita. Kaya inanaon pa kung gusto ibalik ano dira o sa kilit-kilit. Pero sige lang, sunod na lang. Ipapatag na lang sana ako ang yuta. Patag sa ano?